by the way, and when they lies down, and when they rises up. Isa yung giingon niya, nga, itulo kini sa makugihon gayod. Kinsa di sugo dani ang mga leader na, ang leader sa Israel. Kinsa yung leader sa Panimalay. Ang mga leader sa Israel lang gisugo. Kugihi kini pagtulo ang commandments, itong commandments nga unang dakong sugo, unang dakong sugo. Kugihi kini pagtulo ngadto sa imong mga kanakan. Kung magalingkod ka sa imong balay, tulo. Kung magalakaw ikaw sa kadalanan, itulo. Kung